Mahaw. Wala pa sila. Paman sila, so una-una lang sa may pamahaw. Mahaw na siguro sila. Nakanindot sa pamati mo kung nakasakuan. Dapit sa dagat yung mahaw. Unya ang amuang sudan. Unya ang amuang sudan. Isa na sa dagat, sudan tagpuan kulay. Pero nata dito sa kuan, sudan tag-isda dito sa ato ang Pinoyanan. Dayon ang kanon, Korean bag ni, Korean bag style. Okay, sige.